malit sa kong tindahan. Uy, sa kabulan na lang man, 110 lang man ang halin. Wala ang guni ni agiglihin ni akong tindahan ba? Mao siguro hinay kayong palit, pero ngano ila-inday di kusog man kaayo. Unsa kay gilihan na yung tindahan mo? Ay, tama. Nakainom rin ako sa sulti sa akong lola. Ingon siya, Piti, pag maninda ka puhon, dapat ang butanganan sa imong halin kay arinula. Ang problema ani ron kung mamalit yung arinula, short ang akong kwarta. Ay akong halin 110 ra, ni ang arinula tag 200 man. Ay, ma, ito na lang tayo arinula nga ginagamit nako ang akong gamiton. Ako tuhugasan, bi. Kabaho, ani. Pero sige lang, nindot ni para musunod ang swerte. Kadugan ni Maria sa buon ko. Kaduol ra nang tindahan ni Biti hantod karon wala pa siya kabalik. Karon matistingan na gyud giingon sa akong lula. Na swerte do ning arinula butangan og kwarta. Baho ko baya ni. Pero sige lang, ako na ibutang akong halimbi. Ayo! Hala, mapagay na ko paggamit sa arinula. Naman dahil na malit. Sus, kung sa una lang na ako nagibuhat, nalabuan na ako si Inday Diron ba? Sama ni Muha, dong! Dara akong paliton, tiyo. Ang bibi. Uy, kadaghan ba day ani? Epektibo dyan itong isulti sa kong lula ba? Kadali lang dong ha, kaya ako sang i-ready tanan. 1,069 tanan dong. 169 makahato tanan. Sige, salamat dong. Darapot o. Salamat po, Dani. Te, papalita ko. Usap na akong customer. Unsay mo ha? Palita ko, te. 5 ka kupiko, 5 ka magic sarap, 3 ka orange juice, 3 ka corn beef, 2 po anang wow, te, o. Ya, pilit po tinapa, 5 ka buhok. Wala na ilain dong, kana lang. Ay, hapit na limtan. Apili de, kog 5 ka kilong bugas, te. Ay, sige dong. Kadali lang ha, ako sang andamon. A few moments later. 810 tanan dong. Na, di masigo. Dito na lang sa pultahan ko, adong. Dara akong bayad, te, o. Darado o, hinayan dong ha, ka nabusbos ang bugas. Sige, te, salamat. Naku, ang halin ako. Wala pa gani isa ka adlaw. Hapit naman 2,000 akong halin. Uy, anak mo ni ng Marlin, oh. Murag mamalit siguro ni ba? Malipayon mo kayong anak ni ng Marlin, oh. Padungagan na po ni akong income ba? Unhan ako sa tindahan, be. Ayo! Oy, Day, Maria! Unsa may imo? Malipayon kay ka ba? Darati og gisugo kong mama. Ang bibi. Uy, kadaghan ba ani? Murag tiba-tiba jugo ani adlaw ba? Kadali lang day ha, kay andamon sa nako. Sige te, paabot lang ko dire. Ay, nahuman ra jud. Day, dito paabot sa pultahan kay di masigo sa bangag sa tindahan. Pintaha daan te ha. Sige, paabot ko dito. 200 plus 300 plus 2,300 man pud iyang mabayaran karon. Ngut sa kadaghan siyang gipalit, mahawang gud akong tindahan. Salamat sa arinula. Dako kay kog halin ron ba? 2,300 ni tanan Maria. Nakabugak ani te, kompleto ni tanan te. O kompleto na day. Te, ingon ba yato si mama te nga isumpay lang daw ni siyang daan. Salamat ani. Sabi naman ako swerte itong arinula. Mas ako kumang utang kasi akong halin. Naisahan ko itong bata ada.